February 18, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid diin didto walay laing tawo gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway ug ang iyang bisti migilak sa hilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Ug miingon si Pedro kang Jesus, "Magtutudlo, maayo nga ania kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang ka Moises, usa alang kang Elias." Nakaingon siya niini kay wala man siya mahibalo kung unsay iyang isulti, sanglit nangalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha ug gilandungan sila niini. Ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, "Kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya." Milingi-lingi sila pagdali, apan wala sila'y nakitang tao gawas lamang kang Jesus. Sinang lugsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus nga dili nila isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang giingon, apan ilang gipanagsultihan kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw. Ug ilang gipangutana si Jesus, nganong nag-ingon man ang magtutudlo sa balaod nga muuna pag-anhi si Elias? Siya mitubag, "Tinuod gayud nga si Elias muuna pag-anhi aron pag-andam sa tanang butang. Apan nganong nag-ingon man ang kasulatan nga ang anak sa tawo mag-antos pag-ayo og isalikway? Hinuon, sultihan ko kamo nga si Elias miabot na, ug gibuhat sa mga tawo kaniya ang tanan nga buot nilang buhaton, sumala gayud sa giingon sa kasulatan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, o Kristo.